karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Dali no. Atong subayon ang iyang tunog. Ay mura nagbalik-balik lang ang iyang tunog, sir. Tuwa pa ingon dito ang iyang tunog. Tuwa sa sapa sa banot. Ay, good. Dali. Atong sundan no. Ay, ayaw lang, sir. Ha? Ayaw sundi ka ng maong tunog. Kaya tingalig tunog ka na sa kriminal. Usa. Ay, sir Rodel. Dahil baawagod ka, nga doon na di pamatay din sa sapa sa banyo. Nahangtod ka ron. Pamahibaw kung kinsa ang nagpatay. Kung dautan kining tawhanan no. Mas importante nga ato siyang mailhan no. Diya ka lang no. Ay, sir. Ay, sir. Ay, balik din Sir Rodel. Ay, wala yun siya mamati na ako. Ako din siyang sundan. Nahimo ng duha katunog sining akong gisubay. Ang usa, kang Sir Rodel ni, pero ay parehas naman ang tunog sa duha. Parehas sila og lapal-lapa sa sapatos. Ay, Sir Rodel! Ay, sir! Paingon gud sa sapa kining tunog nga akong gisundan. Kinahanglan gud nga ako kining masundan kining tawhana. Sundan ko gud ning maong tunog. Bahala na kung aso nimsan ko. Unsa man ana, wa na kay bulungang makita din isud sa kwarto ni Mama Mercy. Wa naman Sabrina. Kun mao na, may epekto tingali ang pagpaaso nato og insenso ini kwarto ha. Oh, ma'am. Paminaw ko, may epekto kini. Dali, manggawas sa dinhi. At manunta si Mama Mercy kay nadakin asra ba to? Sige, ma'am Sabrina. Sa to, Muna manok ka. Doon na si tao sa kwarto nga. Gihikugan sa bana ni Madam Mercy. unsa ka ni? Sa imong una ana. Unahan na lang nato si Madam Mercy, ma'am Sabrina. Nan ako sa sapa. Ug naputol na ang mga tungod din sa sapa. Bilabang ka kining tawhana sa pikas tampi. Ay, sir, ay. Ay, sir. Ay, misundran ko ni mo din kay alabalak naman ko ni mo. Lo, dinira ko to sa sapa ang tunog na akong gisundan. Posible nga milabang kini sa akman. Diya ka lang, lo, ha? Mulabang ko sa pikas tampi. Ay, sir. Ay, tinsam ka at iya ining maong mga tulog. Lo, milabang din sa pikas tampi ang tunog. Unsa? Milabang diha ang tao? Olo, may mga tunog gihapon dire. Ug mitungas kini paingon sa ibabaw. Pero wa naman ay daan diha. Misuot siya sa kakahuyan. Klaro kayo, oh. Ang direksyon sa iyang tunog. Paingon sa ibabaw sa sapa. Mao ba? Di ka lang no ilmo, ha? Sundan ako ang tunog kung asa gidipsan ko. Ayaw na lang, sir. Di na maayo nga sundan kay wa na mag-agi og daan. Dili na normal nga tao. Dililo! Mamalik na lang ta sa ibabaw si Rodel. Dililo! Oh. Niya naman yun ta. Kung klaro kayo nga may tao nga musuod din sa yuta, agi din sa sapa. Busa! Ata na lang ilong kung kinsa siya, no? Ha? Ay, pero dili ka haliot ang sao, sir. Wago di mo subay daan. May rason siya kung anong wa siya musubig danlo. O nanan pa uli, no? Ha? Ay, ubanan tanan ka sa Rodel. O sige, dali. Subayon nato kining maong mga tunog. Ma, kumusta naman ka dinhi, ma? Mao na ni ron.
Dili na nung ko makapundos ka ugalingon akong kwarto. Madam? Limpyo ng imong kwarto, madam. Mahimo na ka mo sa kadto. Limpios imong mata. Ma, ayaw gud nga anak sa pagsulti si Ana. Amo nang gipaasuhan og insenso ang imong kwarto. Makapahuway na ka dito. Unsa man mo? Pari mo nga makahimo man mo sa pag-abog sa mga daotang espiritu? Namasin lang mi ma, gawas pa. Murag ikaw gid ang kinahanglang mag-ampo nga dili na sudlon og daotang espiritu ang imong kwarto. Kay ikaw ang gisunod-sunuran sa imong amahan. Ayaw ra gugisguti ang akong amahan, be? Sorry ma. Madam, masa ka kastaas? Dili pa. Ano nagdali man ka, Ana? Gusto ka magligoy-ligoy ka? Laag ka, no? Kay baho ko ni mo, Ana. Laagan kang dako. Andi anang buto nga imong gi-order, madam. Nakakita ka, Ana? Unsa bang ka? Malimtano na kayo ka? May sakit ka sa kalimot? Sorry, madam. Be, pakan-anak ko ninyo. Ipatungab na ninyo na ako ng pitcher sa butong. Sorry ma. Ako na ipis og butong sa imong baso. Mas maayo pa. Carding, hain din si Rodel. Nakakita ka niya? May gisusi sila sa atbang nga bungtod, Ma'am Sabrina. Unsa? Ug unsa man ilang gilabang dito? Naunsa? Dili pa nga dili man kumusugot nga may magsigi og labang didto? Naunsa man mo? Gusto gid mong madisgrasyaan ang sapa sa banlot? May nakita manggong tao si Sir Rodel sa atbang, madam. Tao? Oh, mauna. Si Sir Rodel ang nakakita. Nagpasupaso yun kuno ang maong tao. Wa niya maklaro ang naong, pero dito magpasupaso sa nasunog gabay. Dili lagi in taon mahimong duulon ang maong dapit. Labi na ang una na mong bay. Nga naman ma. Doon na gigikahadlukan dito? Nahibaw na mus akong gikahadlukan. Ay. Ha? Kuwang og asukar. Excuse na ma ha. Akong susihon sila si Rodel og si Lolo Elmo. Kinsa man ka ang nakita ni Rodel? Sa atbang nga bungtod. Anong iya maning gisusi? Lo, pagunit og maayos sa mga kaway-kaway, ha? Kay maligid na atas ubos. Ay, kinsa maling tawhada. Nga may kat man sa dining bahinga sa tampi sa sapa. Mo'gid pinangingagyanan, Lo. Hunsa? Ay, nga nakasiguro man ka nga maog ni ang iyang gianas. Tanawang yuta, Lo. May daan siyang tunog na direksyon paingon sa bahay sa nasunog. Ay, tuon no? Ay, mayroon dali kay humok ang yuta din siya maklaro ang tunog. Doon na ta sa ibabaw, Lo. Makagawas na ta. Hapit sa kakahuyan sa dapling sa sapa. Kinsa magid ka ang tao nga nakita nila ni Rodel dito? Ma'am Sabrina! Ma'am, irog dito napita, ma'am. Di ako may. Kung magbarog ka diya, makita gini mo ang atbang nga bungtod. Gusto ka. Mas maklaro din dapita ang atbang nga bungtod. Mo di nga gibutangan ni dinhi og lingkuran ng kahoy. Carding, nakakita ka ba sa tao nga nakita ni Rodel? Ay, wa gid bam. Si Sir Rodel lang nakakita. Mga iya kining gisusi og giubanan siya ni Lolo. Wa may tao sa atbang nga bungtod. Tuod no? Wasab sila si Sir Rodel. Asa naman ka ni sila? Udto na ra ba? Ay, nagkapala ka, ma'am. Total, adlawan man ron. Ma'am, nahadlok ka ining dapitan, no? Medyo, Carding. Ay, gamay ra din imong kahadlok ining dapita, ma'am. Mas naglabi ang akong interes nga mahibaw-an gyud kung unsa pa ang mga panghitabo ining dapita. Lain man ang mga panghitabo din, ma'am. Ako gani, nervyuson man gani ko nga mutunob anang sapa sa banot, labi na kong gabi. Ha? May nakita mga kung anino sa tao diha, ma'am. Sa dapit yun diin gipatay si Padre Ramon. Maunang ako gusto mahibaw-an kung nganong hangtod ang pari gipatay man. Ma'am, ato-ato lang niya. Unsa ka na, Carding? Ako ba? Wa ko musulti sa mga pulis ini. Pero pamati ko. Bugat yun ang rason sa kriminal sa iyang pagpatay sa pari.
Grabe ang iyang kasuko ini. Nganong nakasiguro man ka nga bugat ang rason sa kriminal? Tungod kay wa man ko niya hilabti bisan nakitaan ko niya. Unsa? Paminaw na ko, Ma'am Sabrina. Piliun lang sa kriminal ang iyang patyon. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!